babies! Nanapod ako mga anak o nilaag sa Pure Gold. Si Luffy gahulat ra yung tawon. Kaya mga ate gasakay pa man sa kabayo-kabayo. Nagituyok na sila pag-ayo diha una. Sa ate Fiona na ulaw naman na siya. Kaya ako naman good. Nanataw kay ang mga tao ko na siglantaw niya. O diba? Si Pia, relax na relax lang. Kay giganahan. Hi Luffy! Luwi po damon Luffy. Uy, gahulat na sa mga ate nga mahuman. Gahulat nga pang kalupi. Sige lang, kamahuman na si ate ron. Ang mga ate oreray. Kalingaw. Kalingaw, ito sila guys. Si ate yung mata, gatutuyok. Oh, ha? Gatutuyok, siglang to ng galantaw niya. Pia, walang pakialam. Walang paki. Si Sophia, oh, gatutuyok ka sila pag-ayo doon. Relax, relax lang. Ano siya guys, mula ang sa Pure Gold, magsakay na sila kay 5 pesos sa manggod na o sila na duwa. Dili manggod makaya kung gusto ni Sophia si Luffy, muna siyang, unyara si Luffy, pagkahuman nila, then si Luffy na food. Tapos mo na si Luffy guys, oh, kaya boring na siya. Ala Luffy, ka-cute, sama baby. O na, diba? Si Baby Luffy na po. Siya na po lang gasakay. Dili man masakay si Ate Pia sa kabayo. Mana si Ate Pia na raw si Luffy. Gipakugos na si Luffy sa iyahana. Sige Luffy, go Luffy. Enjoy lang na ni Mang Tuyok anang carousel. Enjoy kay mong baby ba? Si ate po nalipong na. Kay ganira na siya si Tuyok anang carousel. Sige, padayon ng tuyok sa carousel. Lingara kaayo sila. Samtang kami gahulat mi sa gilid. Naglaag naman gano'n sila usahay. Ora sa Ate Pia, oh. Ay, Ate Pia, very good kayo siya. Kay gahulat na po siya, guys. Ihuman naman siya. Si Luffy na po. Igo na siya mulanta, oh. Si Ate Fiona, okay, Luffy. Human naman siya. Di mo na siya mahilak po. Thank you for watching,